Good afternoon, everyone! Tanawang doon, gadula. Uy, ninggawas ko guys, ninggawas pag sila. Bana kayo kung duha ka miyaw-miyaw guys, oh. Ano? Ala. May naihi diri sa gawas. Anong saba man kay mo, wala pa may tingkaon. Iota jud anak niya, uy. Wala pa ting. Nadiri oh sa tunga sa kuan ni isa. Wala pa tingkaon, basa na po na yung balay. Nga naman jud perting sa muta. Ang saba kayo kung mga miming gagmay guys, ngayo na silang pagkaon nga sayo pa man kaayo in tawon oy. Ang isa oh, dili mahimutang oh. Guys, lami kayo ang kuan panahon karon guys, kagani ng buntag paningon ani ang panahon guys. O ulan-ulan guys, mingaw kayo mong amo ang paligid di ari guys. Naata diri sa gawas karon galingkod-lingkod, inom-inom sa tagkapi, kay lami ipangapi kay bugnaw ang panahon. Akong bana o tuwaga doko-doko nagtrapo sa ihi sa ako ang dugidog. Ayaw sikan anang bangko dong kay makuan man mahilis ng bangko. Nagsige nagmiyaw-miyaw ang mga miming nga gagmay kay mani hapon na daw sila nga alas 4 pa man kapin. Unya na sila mga mga alas 5 kapin or alas 6 kay mo jud na ilang tingkaon guys, mga alas 5 kapin or alas 6. Dili na sila pwede mo kog sayo kaayo kay magsaba na po na sila unyang gabi kung sayo sila mangaon. So paabot mo di miming kay sayo pa kayo. Wala pa nag-adapt sa mga duha ka miming guys, ug dili na ug walay mo adapt ana guys na muan na lang gyud na sila kay saon man disud pud og atong ipa-adapt nga ato ipugos og adapt nga way mo adapt. So diri na lang gyud na sila puyo mapun-an na pud ang miming akong ati manon, walo na sila ka buok. Oy, hindi sasunod. Sibot sa inom og tubig. Dili lagi na pa ako ng bangko ba kay magabok. Pa bangko guys oh. Magabok ng bangko dili pa akon. Noon ani unta ang panahon permi pero di lang ta makalakaw kay ang ulan gainday-inday di man nimo undang og ingon ani. Dili lagi mag og ingon ani permi ang ulan guys. Nga gainday-inday ang ulan di man ni mahuman kay unya matumig merkado guys magpalit mig sudan sa mga dugi-dogs kay wa na pud sila sudan. Hay. Kay kung kami ra do sa kumbana guys, wa di problema kay musudan man mig itlog kanang kapuyan mi matug sentro. Musudan ra mig itlog guys, itlog dayon. Pwede ra pud mi musudan og tinapa og wala gyud kaning isda na. Pwede ra pud mi musudan og kanang bulad. Kung wala mi mga dogi, minsan man mi mga dogi so matud sa merkado ani mamalit sa tag isda dito kay ang among mga dogi guys, dili kay na sila mukaon og tinapa. Kay na sila mukaon og tinapa guys, masayang ra ang kanon kay dili nila hutdon pag tinapa ang ilang sudan. Unya kuan guys, lahi po na guys kung ang ilang sudan tinapa guys, ako agid po nang lutoon ang ilang tinapa, butangan ako sabaw din. Ispiso ra nako ang sabaw para lami pud ang ilahang kaon. Kay kung tinapa ra diretso guys, samot di mahurot ang kanon guys. Tinganahan pod sila og bihon mo na magluto sad ko og bihon karon pertigid pertigid mga purbibis ako magluto pag og bihon kay paborito kinila ang bihon guys kung butangan ang ilahang kanon og bihon lami kay ilang kaon mo nang gamayon ra nako ang rice ug butang ang bihon may pundagahanon. Kay kaganina gamay ra man ilang nakaon nga rice guys kay nasumhan sa ilang sudan nga nabilin. Moto may ana si banana magluto daw kog bihon so magluto kog bihon karon para makakaon sila gun para mabusog sila guys ug madaghan ang ilang kaon. Ana unya karon kay kung di ni mohunong ang kuan mo gani nang nagkuan na lang pug ko og tinapa guys kay pagdugay ni mohunong ang ulan
or dili ni hunong so dimi kadtong merkado ate sumana sila og panihapon ni ugma na pod tinapa na pod. Agoy Ginoo ko sayang kayo ang kanon in Jesus name. Sayang kaayo ang kanon guys. Sa maabot na among silingan guys. Sa maabot na bana jud kay na among mga dugi murag mga amaw. Natingala po na nila pag maabot ang silingan bana kayo sila ay muslag. Nangamini. Si banana to nalingaw og tanog tibig to sulod. Butching. Hi Butching. Hi Butching, kumusta ikaw Butching? Kumusta ikaw Butching? Kumusta? Ha? Ang among Butching. Butching! Butching! Hi Butching. Butching! Hi Butching. Ah, Butching! Na Butching! Ah! Apil sa vlog si Butching guys. Napil na sa vlog na Butching na! Ah? Nadagan na viewers sa Butching! Ah, Dordong po do. Di po palupig si Dordong. Di palupig si Dordong! Agoy, Ginoo ko. Sos, Ginoo ni ako mga dugidog. Oh, apil sa dawan. Suong na. Agoy, Ginoo ko. Pistot man. Imuan ni nga. Butching nga ni. Ayaw gampa kasi mong kamot ang cellphone na. Maimpas din yung cellphone na ni. Ara guys, apil na siya sa vlog guys. Ayaw lagi sige paakan ng bangko ba kay makuha na. Butching among Butching. Napil-apil sa vlog ang Butching na mo. Na Butching na. Tanong kamera dong. Nara mong Butching ang dakong tawa. Nga perming Butching na mo. Ang dalunggan sa among Butching. Mo na si Mami Kulokong. Mong gisakyan. Ang Butching. Ayaw pagkuan. Musaka manino. Musabak siya guys. Nga pertimbog ata niya. Tanawang tilis. Yukat-kat siya guys. Oh. Ako ni mo bots eh. Mawadan tagkusog ni mo bots. Na, ambot na lang ni ulan na may muundang ba ni may di ta kadtong merkado ani. Inde man ni ulan na di ni muundang. Bana kay mga pungo oy. Nabasa na po na yung daanan kay yung giyabon yung tubig. Unguan ni gusto mo pahaway, di ta ka pahaway kay tagtaod natay buhaton kay kuan sa mga ihi, magkuan sa mga pupo nila. Maghipo silang balay kay nangabasa. Napuyo sa di ka puyo. Ay, Diyos ko Lord. Natulog ning banana guys. Anang alas 11 sa buntag. Nakamatami is alas 3 na. Grabing katulog ba. Pero ako ang tulog guys. Okay, mata-mata kay kuan kaning nag-inom ko og kape. Basta mag-inom ko og kape nga 3 in 1 ba. Say man gud mangita ko kape oy. Pero lagsa rabi kay guys. Ngitag kape. Ay say nga lami ginom kape. Nag-inom ko og kape kay ginom buntag. 3 in 1. Tangan po na ko gatas daghan kay para dili ra pud kayo isog. Oto.
atong ulan ga inday-inday. Oh. Ay, di maklaro. Maklaro ang nagtulo nga ulan. Magkuan ko og kaning kuan gas kay lutuan ako sila og inday. Abot tipol, abot tipol. Wala pa may kaon. Ay, wala pa may mga kaon, wala pa may mga kaon. Oh, ang tai oh. Gambira gud tong papel dato sila misa ga kay naitai diri oh. Bana kaayo na basa na pud ilang balay kay iyabo ang tubig. Waan yung bangko oh. Kita ka concentrate og lingkod diri kasamukan kay sibuts. Awa bot sa di hilabtan ng cellphone kay ma. Dire. Sige, makaon jud ang bot sigon. Dili. Hawa. Hawa. Basa gihapon. Basa gihapon. Diya sanay butang sa basura okay, ulan dito. Hindi anak lang mga di anak na ito gamay. Magluto na ko og sudan nila guys. Kay pabugnawon para ba. Anapoy nangi diri may. Nada sa poste oh. Ang dagol-dagol. Hi Piring, good morning Piring. Akong Piring guys. Good morning. Maupay pagmata. Good morning, evening naman, mami. Good morning. Evening na, mami. Ang kuan, oh. Akong Piring nga mulayas ni Ara. Bisag unsaon niya glayas, guys. Mubalik, ragyapon na siya diri, guys. Kay nga, no, inatiman kay na sila diri, palangga. Mao nang mubalik, yun na sila diri. Ako sa ning kuan ng kuan kay butangan na tuog kuan kaning stand kay magluto man si Manang magluto si Manang Uy, Piring! Nagkaon dahil siya. Kaluoy. Nagkaon siya sa iyan. Sobra. Naman dahil siya sobra kaganina. Iyang gikaon. Yara ang bihon niya akong gihumulan, guys. Kay akong mga dugi dogs. Ganahan kay bihon, Diyos ka, Lord. Paborito kay nila ang bihon, guys. Ang ako ang sabanaog, bayabas. Ako nang giandam para unya panihapon. Wala na tayo utan. Diyan ni para dili guot. Ang tangkong sa kong baon na daot na. Kinanglan maguni siya hugasan na pud guys. Bi ato sa ning ipatong dire ana. Hugasan na to ni kay
Magluto tag sudan sa atong dugidogs. Kani guys, akong lutoon, isa ka buo, kaigo na nila. Dayon, kuan guys, kaning butangan na itong sabaw gamay, para naslay sabaw. Then, sa gulang og bihon, so, lami na kayo na ilang kaon, guys. Butangan dayon na itong bihon. Dayon, ang lamas nila, murag dili na ko lamasan, kaya di man daw pwede lamasan daw may, no? Oh. Ano nag-uwi? Lagi, uwi lang na ko diretso guys. Ilang na ko lamason guys. Kay, ili pwede sa ila. Magluto na ta guys sa atong power kalan. Giihian na po ang kuan. Ang diri basurahan, giahat ng mga iluan ni. Nagtak-ang na kog kaldero kay magsugod na taog luto sa sudan sa atong mga dugidogs diri sa atong power kalan. Ug sa dihang nagpaso-paso si Rosel og si Dudong Gamay, moapil sila og Miss Earth 2026. To sa CR ning sulod kay mangihi to siya dito or malibang. Mo na nakanindot sa ko ang mga miming guys kay mudumdum og CR mangi malibang. Pero kato akong isa ka iring kato si Tiger, diri niya gihimo og CR kana, diha niya gihimo og CR, diha siya mangihi. Di ana. To si Rosel ko adito. Nag-inom dai siya tubig guys, inom siya water to rao. Na. Tanawa guys, na ay water diri guys. Aw, limpyo gyapon ilang water, maadto gid siya didto. Dili siya mo inom. Pagka man na mangihi na dayon na siya kay nag-inom man siya og water. Dayon gamay lang ang atuang ibutang nga idibol sa atong tinapa, sa atong dogi kay para dili ngilngig. Para dili kayo ngilngig gamay ra ibutang natong idibol. Anak guys, suhu. Atong posporo starring si Piring starring. O dili ba na hilabtanon si Piring guys, dili na siya kanang kuan bita. Giwaswasan nimo ning trapo may wala. Dili na siya kana bitang manungkab guys. Dili na siya. Buutan si Piring guys. Ay atong itong-tong di ari de. Guys, magluto na ta. Takluban din nato kay mupiti. Takluban dayon. Dayon. Dirita magtuwa ta water. Na. Special kayo sudan ninyo ha. Gilutuan pang mami ha niya. Party-arty mo. Party-arty pa guys. Gipanglutuan na gani. Na. Nagbukal-bukal na. Sabawan na day nato. Para dili magkisik. Hawa day. Rosel. Gamayon ba dyan nato siya og kuan guys. Sabaw guys. Para nanam kaayo din. Butangan na to gamay nga. Kansan eh? Asin. Bitsin.
bitsin. Oh, gamay lang yung bitsin. Gamay lang bitsin. Gamay lang sabaw, igo naman nila. Lami na kayo na sila ha. Total na may bihon. Hindi lami na kailang kaon guys, kaya na bihon. Asin! Asin dong. Sudan ninyo dong ha. Antay mag-inuin na po mo dong. Ako man daigin sa mix oh. Isa. Oh, isa ani duha man kabuok. La. Isa ra lagi niya mang isa ka ani. Duha kumikuan din sa mix. Hawa dun. Namay, ako kay isa lagi sa mix may. Ang kapag talaga ba? Duha man akong gikuan. Ay, ara o. Ano pa di ay isa na dilim. Butangan na lang nato og gini sa mix gamay kay sa tanan para lami. Kaya wala man ni siya lamas so gini sa mix atong ibutang para lami siya. Nanam ba siya guys pag naigini sa mix. Kaya na to. Nami na. Ako guys, mutilaw jud ko na ilang kuan sudan kay nga. Limpyo man ilang sudan sa kaluto guys, kay kana ilang sudan ta usahay mo sudan man pud mi. Mga limpyo na ilang sudan dili na hugaw kay mukaon man pud may nalang sudan. Di among mga iro pud among ang mga probibis pud guys. Unsay masudan namo, masudan pud nila. Ana, so human naman siya guys, magbukal naman siya. Agay. Sige, hangad ka diya, maigo ka sa gunting. Kay human naman guys, rin na nato na ibutang. Kaya itong sunod lutoon is bihon. Kaya para maapil sa ilahang sudan sa ilang kanon. Ako rin ng abrihan, nara guys, naluto na. Gamay ra king sabaw. Na. Karon diri na punta sa bihon. Kay mo ni ang ginahulat sa akong mga four babies ang bihon. Imo nang itrapuan dili may. Dito gawas? Yan si mong gilingkuran. Oh, wala dili. Ang sa gawas, Mana? anang sa poste. Sige. Dirita sa ang suga against the light pero okay ra maklaro naman ta. Kay magluto ta og sudan for babies. Mayad ang atong una kuan karna ning lakaw na pud si kuan no piring no. Oh, gusto mo ito. Ang una natong buhaton kuan taglamas. Mag-slice taglamas. Unya kay wala man tay at salog sibuyas dahon. Ako sibuyas dahon dito ning turok na at sal may wala pero okay ra. Ang importante bombay ug ahos, daghanon natong bombay ug ahos para lami ganahan dito guys basta daghan og lamas dako man kay nitong bombay. Ihurot na to ni butang. Hurot na to. Guys. Na merkado na mi unya kay ningunong man ang ulan niguman ako og luto guys. Pakanon ako daan si bananag panihapon kay para makainom siya siyang tambal. Pagkahuman guys. Mamerkado may dili ra mi mag-all ang importante humana sila og panihapon. Guys. Anaon na to ni ang atong lamas. Ano ba kanang lingin-lingin pagkakuan ba? Na guys May. Oy. Dali bi videohis ako bi para makita akong lamas nga gikuan.
Wala man ko tigkuan guys. Suguon sana ako si Banana. Mag-video. Ara ang lamas. Ato ang lingin-lingin nun. Na. Ano? Makano makita po ang lamas. Ana. Ana guys, ang Ito lamas. makita. Si Tutoy. Ayaw, kung Tutoy, budok. Ano? Oh, ana. Kana guys, agkuan kung lamas, ada-ari na lang na ako para di ka maguni. Di manggug ko makita, good. Against the light, ta guys, oy. Naunsa po niya nga kung kuan na, low straight na po. Nara guys, atong lamas, dura ni, Bombay ug ahos. Ihurot ato ni ahos para lami. So karon, ana. Ang ana oh, ana kay makita ra. Ayat, oy, palaaway kaayong Bombay. Guys. Na lagi. Kani ato ikuan. Ato na to ning ahos para lami ato ang tihon. Para lami ang buhin ko na. Hoy, sakto. Patay, nahulog. Hulog ang kuan, galon. Tatlubi din mga iring kay dalon na diri ni Mike, aniwakwak. Pero gini ako mga iring, ay kabuliyagon, nagbasa-basa na po dito sa terrace. Na, manghatag sila trabaho guys, ay gusto nga kanang kuan na tuwa man dito og gihalay. Hindi ka itong gamay. Yan naman to. Wak ako eh. Awa siguro ni mo nabantayan nga gusto siya mo gawas. Gusto mo gawas guys, wala niya nabantayan kay gaatubang naman pirmi sa TV. Wa na siya kabantay ni wakwak nga mo gawas di ay di tan-aw nahulog ang kuan. Ang taklog nga gitaklog nako sa mga gagmayng iring. Bana kay mga iring. Dayon, same as usual guys, ato ang kani ato ang ikuan guys, isagol. Ganahan jud kay may nga corn beef guys, kani nga star. Nami kayo na guys, isagol. Wala man tay karne. Ang akong tang lutuon guys, katuon tang pansit nga, uy, virginity. Katong pansit nga kanton ba guys, katong lami na siya ibang katong takong luto niya, wala man tay karne guys. Wala man tay stock karne, so kana lang sa atong kuanon. Kana bang karning baboy, wala mi magud ang karning baboy ikuan. So kani lang sa ato ang gamiton. Na. Apa? Karon, ato na ning timplahan ang atong bihon. Diri sana di.
Guys, laro ka ito mga kabilbilan guys. Karon, atoan na ning butangan og ilang na ko butangan og kaning kuan guys. O kaning unsa ni oyster sauce guys kay si banana guys. Tamis ba ng oyster sauce? Atong toyo nga silver swan, dali ra man ni maluto. Ato dayon ning anaon. Dudong. Anaon din nato. Then gisahon nato daan ang kanang corned beef. Kaya nato butangan og tubig. Then pagbubukal na ang tubig ayha nato ni ibutang ang bihon. That's para lami siya. That's kuan kaayo. Delicious kaayo. Ihurot ato ni isa ka sachet. Basta mga kuan guys, mga pangsagol-sagol sa akong luto, di jud ko kuripot anak kay para kaon manamo. Isan gani sa una nagkarinderya pa ko guys, di ko kuripot og mga lamas kay para mahurot ding sudan lami ba. Bahala gamay ginansya at least paspas ang halin. Nya karon kay wa man tay atsal guys, wa may laing tindahan diri kan raman kang ati wa man si atsal kay ang atsal man gud mga daot. Uto wa na siya namalit og atsal na si atsal sa una di. Karon wa siya namalit kay mga daot man. Ang ato ang kinakusgan nga kalaha. Kita ko sa kuan ba? Sa TV kay butangan og kanang kuan daan. Okay ra to dito kung naay agas permi. Nya kita diri kay wa man tay agas permi. Nya nagnaay agas kay butangan na ko og kuan din painiton butangan og idibol. Nagisgutay man ko sila kag inang buntaga tungod lagi ang mga iro di ano saba bisig kadlawon. Oh, may tawag ko doon kita ko. Ah, nakadungog ka? Oh. Wala di tawo. Ano saba mo? Ubuko. Dapat iun ta na ni CCTV diya para maklaro niya ang mga tawo. Nagay TV. Ano CCTV di ana di sa di portion na na. TV first. Wala na taon. O baka naguba na na yung CCTV. Unya guys. Kaya naa naman po yung tungtong sa lamisa guys oh. Guys. Unsay mong gitongtong sa lamisa inday? Ha? Guys, ay kaning bulad pero unya ra na ko ni ugma ra na ko ni pritohon ang bulad guys kay ngano kung pritohon ako ni karon guys matintal ko sa bulad makapa ni hapon ko. So ugma ra na mo lutoon kay pag buntag guys mamahaw jud ko mukaon jud ko rice og buntag pero magabi di na jud ko mag-rice. Magluto na ta guys oy. Sesame! O na nato tong power kalan. Ang among gi-order ani guys oh. Kani guys, ang among gi-order ani guys kani agay. Kani guys, ang among gi-order ani guys. Dili mao. Dili mao guys, maigo diri guys. Mo to nga gahi mag-ulo si banana. Ingon ko dili na lang lagi mag-order kay mag-order dili jud mao. Ang order gid siya o karon di mao gibalik. May lag kuan, cancel na lang to oy. Waon na to tong kuan. Ang atong idibol.
Lagayan na natin ng idibol para makaluto na tayo. Hi guys, oh. Magluto na tayo ng bihon guys kasi yung mga aso ko guys nag-aabang na sila ng bihon kasi alam nila, oh, tingnan nyo yung isa guys, nagpaarahay. Guys, nagpaarahay guys. Say hi guys. Nilagyan ko na ng idibol ang ating kalaha kay para makaluto na tayo ng bihon. Para may maulam na ang aking mga furry base kay paborito nila itong bihon. Tapos lagyan ko ng niluto ko na tinapa na may sabaw. Yun ang imix ko sa kanilang kanin para maubos nila ang kanilang kanin. Pero tingnan natin mamaya kung maubos ba nila ang kanilang kanin. Agoy. Iganyan natin kay para makita tayo na nagluluto tayo. Huy, sama na nanuktok diha. Yung ating pinto dito sa ating banggira wala na siyang sige ng varnish guys na ano na ang varnish niya. Kaya nagganyan na ang kulay. Lagyan pa natin yan ng varnish. Ako sana ibalik ng corned sa kuan kay. Di man ni kuan maibot. Ang ating ulo is naputol. At saka yung ano natin, ay ako na lang inito ng corned beef kay para matunaw ang idibol. Atong kunin muna natin ito kasi ilagay natin ito para matunaw para hindi tayo mahirapan paglagay natin sa ating kawali. Ganyan. Hindi man, minsan lang man ako magganito, hindi ra tayo madaot. Diyan muna yan ating ipalanay ang kanyang itong margarine. Ang margarine niya ipalanay kay para hindi tayo mahirapan paglagay natin sa kawali pagluto natin. Kasi mahirapan tayo pag ganyan siya nakadikit, oh. Yan. O, nagtunaw na siya, guys. Nagtunaw na. O. Nagtunaw na siya. Yan ang masarap sa Mr. Margarine na corned beef kasi meron siyang oily siya, guys. Na. Kami, oh. Kami sa timpla. Kana mabubo na gina siya sa kuan sa kalaha tanan, oh. Nagkulo-kulo na yung ano natin, corned beef natin. Pwede na natin itong kunin. Kukunin na natin, okay na ito, ilagay agad sa ano, sa ating kawali. Tapos ibalik natin ang ating kawali para ilagay na natin ng ating mga panakot para mag-start na tayo magluto ng bihon. Nag-aabang na yung mga pro-babies ko, gutom na gutom. Nakita kasi nila na bihon ang niluto ko, kaya parang excited din sila, guys. Excited din sila sa aking niluto. May, pakanan na si Rosel dira, may. Balhin na silang tuwan. Kaya para makakaon, tarong si Rosel. Timbutangi po ka ng tubig. Dali mo diri dudong gamay, Inday. Nag-ano na ako ng mga lamas. Ang bango na ng onion. Gangit-ngit ng gawas. Bango-bango na ang ating onion, guys. Tapos itong bombay na naman ang ating ilagay. Yan, guys. Na parang bukas na kami makapunta sa palengke kasi yung ulan hindi tumitigil. Nag-ulan, guys, tapos yung ulan hindi malakas, guys, yung inday-inday lang na ulan. Tingnan nyo yung niloto ko, guys, oh.
Mm. Yan. Masarap na. Masarap na ang ulam natin ngayon, guys. Hindi ko maganyan ang aking cellphone. Oh. So, iganon na lang natin. At least nakita ninyo, guys, na nagluluto ako, guys. Tapos, ito, ilagay na natin, guys. Nahulog sa lahat kasi nainit ko man, so nahulog lahat ang laman. Oh, wala na laman. Ating trapuhin ang nangausik para hindi natin matumban. Lagyan ng tubig. Mananap ka ang lamayan ka. Timi raman na siya rin. Unya na po. Bango. Ang bango-bango na ng ating Lain ulam. ka gulay giluto. Lami, unta na lang, oh. No, nya nahumol naman ako ang bihon. Daggat, lami man tayo sa butangan. Daggat, nasunod na lang, eh. Na, iyan na, guys, ang resulta ng aking... Pwede ra po, mukaon ka? Oh, sando. Nadili naman kung mukaon ka. Uy, ikaw lang. Bihon na kung kanon. Iana lang na ako, guys, para dili ta against the light. Iana na nako, guys, o para maklaro. Ay, against the light. Dagi hapon to diri na to, ibayin na to diri, o. Agoy, nakakover ang aking kamay. Ganyan na lang natin, o, ganyan. Na. Dire na ko gidire sa inyong plato da. Ha? Inyong plato na ko gidire lang din. Kana da. Ito na, ito na. Ito na, sadat kayo na. Palakoy. Ay! Nagisap na, magdinang. Ilagay na natin ang sabaw. Nilagyan ko na ng sabaw, guys, ha. Ay, ang corn beef ba, gibutangan na natin sabaw. Kay para ato nang ikuan ang bihon. Ana. Tarong na nato ni kay nahulog niya na impact. Ana, guys, bakit man ako nagtalikod? Daan ni di. Saganang nato ni itungtong ang atong kuan, guys. Bisag, ibutang ang cellphone, guys. Against the light pa rin tayo. Ano kayo? Sarap ng ating bihon. Kahit corn beef lang ang nilagay, masarap pa rin kasi special bihon ito kahit hindi kompleto ang ating ricados. Masarap pa rin ito, guys. Dami na ang sabaw. Dami ng sabaw, guys.
Butangan na itong paminta guys para lami. Anak guys. Darararara. Pagkahuman, pabukalo na to guys, kay ayha na to ibutang ang atong noodles nga bihon. Atong takluban. Si banana, giutom na ni. Dapat ka gutom ha? Ano ka na oras? Di man ko mag-rice. Pagbukal ani guys, ato din ibutang ang tubihon. Pagka man kaditra na to ikuan guys, mana na dayon. That's all. O, nabukal na. Bukal na guys, oh. Bukal na guys. Woohoo! Ang atong bihon. Lipay na akong mga for babies. Kita na sa, gadula-dula na guys. Okay, kita na sila silang bihon. Nga, hapit na naluto. Gadula na sila guys. Day, hapit na luto bihon, day. Dodong, ha? Dula-dula na sila. Okay, hapit na luto bihon. Mga ito, pineapple juice. Ating ukay-ukayin. Ating taklobin. Karon guys, mag-andam na ko og pagkaon sa akong mga for babies. Si banana na lang unta magpakaon for babies. Oy. Kaya nagluto pa man ko dire. Karon mag-andam na tagpagkaon sa akong among for babies. Gani, dagano ng bihon nila. Gamay na like kulang guys, maluto na ang atong bihon. Atong ukayon guys, ang atong bihon. Di pa nakikong mga dogi guys. Okay, naluto na daw ang ilang bihon. Simot to Inday oh. Agoy. Dali. Ikaw, Inday. Ikaw. Ang gawas guys. Tura. Nangihi siguro na si Inday. Ato na ning okayon guys. Kaya naubsan na ang sabaw. Agoy, mahulog ang atuan kalaha guys. Atong isibog. Nala guys. Nahubsan nagsabaw guys. Lamig na kaayo guys. Ara guys. Atong kanan kajut guys, dahil ato na din panungon. Kaya ang akong mga for babies, ato nang pakanon. Ibutang na to diriya tong cellphone. Kay mag-andam na po kung pagkaon sa akong mga for babies. Guys. So guys, luto na ang atong bihon. Nag-andam na ang akong mga for babies. So, ang ilahang tinapaluto na po. Ganina, nabugnaw na ni. Ganina rin naluto. Ang ilang plato, daara naka-ready na. So, dirira tataman guys. Kaya magpakaon ako sa mga for babies. Kaya sa nang orasa, baka pa sila panihapon. Nalasais na kapin. So, salamat guys sa inyong pag-subscribe.
pag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Og ayaw mo kalimot guys sa pag-like, follow, share sa ko ang Facebook page, Facebook account. Uy, what ya? Sa ko ang TikTok guys. Og salamat sa inyong suporta tanan. Og ayaw kalimot pag-leave sa inyohang mga message. So bye everyone. Amping tang tanan. I love you all. God bless. Hi. Si Banana. Bye.